Sabi na ko ni Gina yung mga tukoy ng matoy. Maayong adlaw kanatong tanan mga kaigsunan. Alianaw sab kita sa atong mga pagtuon. Sa pulong sa Ginoo asa mo makakita nga mga kaigsunan sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo sa Cebuano o Binisaya Bible Reflection. Karon kauban na ako ang akong mama, si Mama Telma. Wala nato ron makauban si Jeanette kay naa sa trabaho. Usa ka malipayong Domingo, no? Alang kaninyong tanan ug asa mo ug usa maadlawan ninyo makita ning atong mga pagdayeg o pamamalandong sa pulong sa Ginoo. Ako nagaampo ug nahinaot nga nadungagan ang inyong kaalam o nga patubo ang atong relasyon, atong pagtuo mulipang o mamunga kanunay sa pagkunik nato sa ato ang Ginoong Hesukristo. Kung aduna ka mo'y mga pre-request o mga pag-ampo, ayaw gayog kalimot nga i-appeal ninyo kana sa i-comment ninyo para maampo nato o i-message ninyo dinhi sa ako ang Facebook ug bisan pa dinhi sa YouTube aron nga matagaan natong pagtagad o ma-appeal nato pag-ampo. Giimbita ko kamo sa pagsugon pinaagi sa pag-ampo. Gamhanan balaan na mga Diyos. Gidayeg o gisimba kanamo tungod kay kanimo lamang kami. Adunay paglaom, adunay kagawasan, adunay kalipay, luyo sa mga pagsulay, nga among gipas-an o giatubang, wala mo kami pasagdi o biyai Ginoo. Aniya kami, aniya ako, uban sa kong mama, uban sa mga katawhan nga makakita, asa man sa tibuok kalibutan, nga akong mga kabisaya o mga Cebuano, niining ministeryo nga imong gihatag Ginoo, akong giampo Ginoo nga dinhi sa Facebook, YouTube, online ministry namo, nga Cebuano Bible Reflection, makahatag o makakonek sa among mga kaigsuonan. Pasiluwa kami unas tanan sa among mga sala Ginoo. Limpyuhi ang among kasing-kasing, limpyuhi ang among nahuna, limpyuhi ang among kalag. Aron Ginoo kami mahugasan sa among dugo o makabag-o kami sa among nahuna o makapadayon sa among mga tinguha sa pagkinabuhing matarong. Daghang salamat sa kahigayunan nga masimba matunan imong mga pulong Ginoo. Salamat sa imong pag-anhi sa kalibutan, sa imong pagpaubos. Aron kami Ginoo maluwas sa among mga sala. Og makita namo giunsa nimo pagpaubos. Og kami usab Ginoo makabaton mainubsanon nga kasing-kasing. Pasaylua kami o Dios og sama nga mapasaylo namo ang mga tawong nakasala kanamo, sama nga imo kami gipasaylo dito sa cross. O Ginoo, ang imong balaang espiritu maglukob ka namo kay kami ang imong simbahan. Ikaw Ginoo Dios nagpuyo sa among kasing-kasing hunahuna ug kinsa man Ginoo madunay mga makakita niini. Akong giampo nga hikapon mo sila Ginoo. Himua kaming instrumento para sila makaduol diha kanimo Ginoong Hesukristo, makit-an kanila nga Dios manluluwas Ginoo sa ilang kinabuhi o sa ilang panimalay, asa man sila nga dapit sa kalibutan. Kani among pagampo sa ngalan ni Hesukristo sa langit ng Amahan, sa Balaang Espiritu. Igsunan, ako kamong gina-welcome o atong tagaag pagtagad karon ang pagpamalandong nato sa pulong sa Ginoo parte sa atong pagsimba. Atong makita ag atong mahimay ang pulong karon sa Ginoo makutlo nato o makuha nato diha sa sulat ni Apostol Paul o Pablo sa sulat sa Philippians chapter 2 verses 1 to 11 o Pilipos kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 11 ug ako kining ipabasa ni Mama Telma. Karong pagabasahon ato makita sa Pilipos 1 ngadto sa 2.
Nag-ingon dire ang pagpaubos ni Kristo. Busa kung malig-on kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo o nalipay kamo diha sa iyang gugma. Kung may panaghiusa kamo diha sa espiritu o gugma o kaluoy sa usag-usa, awhagon ko kamo sa pagbaton sa magkatuyuan o hunahuna. Akong gikalipay, ayaw kamo pagbuhat bisag unsa gikan sa hinakog nga katuyuan o sa walay hinungdan nga tinguha sa panghambog, pagpaubos. Hinuon kamo og isipa kanunay nga ang uban mas maayo kay kaninyo. Pag tinabangay kamo ug dili kamo mauray inyong atimanon sa tasatagsa ninyo kaayuhan, angay ninyong buhaton ang unahuna gibatuna ni Kristo Jesus nga mao kini bisan siya Dios walay siya'y mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Inoon sa iyang kagalingon, kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod og mahimong usa ka ulipon og nahimong tawo siya anaa sa kasagarang tawo. Nagpaubos siya og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa cross. Tungod nini gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas ang dapit sa kalangitan. Ug gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan, busa nang luhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit o sa ibabaw sa yuta o sa ilalom sa yuta, sa nagpasidungog sa ngalan ni Jesus o ang tanang magsangyaw nga si Hesus Kristo mao ang Ginoo alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Pulong sa Dios nga ato ang himahimayon og atong tagaan ug pamalandong ni ining kahigayunan mga kaigsuunan. Dahan salamat sa pagbasa sa mga pulong sa Ginoo nga ato ang nabatunan. Karon ato kining tagaan og dako nga pagsagad nga gisulat ni Apostol Pablo sa mga kaigsuunan nato didto sa Pilipos. Og karon pod ato kining madungog o matagaag dakong pagtagad ang pag-anhi sa atong maluluwas, ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga do na tay kapaskuhan, mao na nga do na tay gitawag og Christmas, Pasko, no? Og sa Spanish nila ang giingon nga Feliz Navidad, no? Ang kapaskuhan nga gihatag sa Ginoo. Diri nato makita sa gisaysay ni Apostol Pablo giun sa pagpaubos sa atong Ginoong Hesukristo nga atong Dios nga ni anhi siya, no? Ang pagpaubos ni Kristo mo na to ang tagaan og dako nga pagtagad, no? Ang pagpaubos sa atong Ginoong Hesukristo mao ni ang dako kaayo nga pamalandungan nato, no? Kay ang tawo karon puno biya sa garbo. Ang mga tawo karon puno sa pagpasigarbo, pasundayag kung unsang naa nila, kompetasyon, no, puno sa pagpasigarbo. Ang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo nagapamatuod kay ang Pasko walay Pasko kung wala si Kristo. So importante kayo ang pamalandong mahitungod sa pagpaubos, no? So busa kung nakapalig-on kaninyo ang sa inyong kinabuhi diha kang Kristo ug naglipay kamo diha sa iyang gugma, no? So kinahanglan mapalig-on nato ang atong kinabuhi
kang kinsa kay Kristo. No, diha kay Kristo. So, ang atong kinabuhi, kung wala siya reflection, wala siya connection ni Kristo, ang atong kapaskuhan, ang atong Christmas, kulang. Kay si Kristo man ang sentro sa kapaskuhan. Kinahanglan nga mapalig-o nato, makaangkon kitag kalipay uban sa gugma ni Kristo, no? Kang Kristo nalipay kamo diha asa sa iyang gugma. So nagpadayag ang gugma ni Kristo alang kanato bisan makasasala kita, gipakamatyan kita ni Kristo sa cross. So ang pag-anhin ni Kristo para luwason kita makasasala, para kita maluwas sa atong mga sala, aron kita makagawas sa gahom sa sala. Kay nagpakita man nga kita adunay mga kalapasan. Bisan unsa man ta ka makasasala, basta moduol ta sa Ginoo, makaangkon kag kapasayloanan sa imong mga sala basta tinuod kitang magbasol. Makita nato karon ang mga kagubot, no, mga kasakit nga nahitabo sa kalibutan. Kung wala ang Kristo, wala ang Dios sa atong kinabuhi, dili nato siya matagaan og pagtagad, mas musamot ug kagubot ang atong kinabuhi. Mungutan ta ni Mama, unsa man ka importante sa kanato nga makaangkon kitag kalipay diha sa gugma ni Kristo. Na malig-on diha sa pulong sa Ginoo o magpaubos o dili magpasigarbo, kay ang Ginoo nagpaubos mandahan. Uban po sa atong pagtuon diha sa Ginoo, magpaubos ta og matinumanon ta sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Mara. Si Kristo mismo nagpahayag, gipakita niya unsaon pagpaubos. Lisod kayo mga kaisunan, aning kapaskuhan mo niya to mensahe unsaon nato pagpaubos. No, kay naabet ay garbo, matumba na atong garbo, labi na nato ang mga Pilipino, labi na nato mga Bisaya, matumba na akong garbo, na insulto ko. Wala na dayoy tingganay, no? Wala na dayoy tingganay, bisan ang mga igsoon, mga pamilya, mga mahal sa kinabuhi, niabot ang panahon nga na pila na katuig wala na tingganay tungod kinasikil ang garbo. Ang pag-ila nato sa kapaskuhan nagpahayag nga si Kristo bisan siya Dios, ninaog siya, nagpakatawo siya, manigingon dinhi. Nagpakatawo siya aron nga kita maluwas, aron makita nato unsa ang pagkinabuhing mapainobsanon. No, pila na lang ka Pasko ang nanglabay, pila na lang ka Disyembre ang nanglabay, nagbinungulay ra gihapon. Nagiaway ra gihapon. Dili nato kana kaagpagtagad sa atong kinabuhi. Magpasaylo kita, mupasaylo kita, magpaubos kita sama sa gihimo ni Kristo sa iyang kaugalingon. Nga bisan siya Dios ni anhi siya mao ni ang pahayag ni Apostol Pablo sa mga taga Pilipos, no? So bitaw na nga panalanginan sa Dios ang mapainubsanon, ang mapahitason iyang ginapaubos. So makita nimo karon ang mga tawo sige silag celebral sa gitawag og pride, garbo, no? Kabalo beta nga ang pride o garbo mao kana ang karakteristik ni Satanas. Tungod kay dili siya ka mao mo paubos, so si Satanas, si Lucifer nasilutan. No? Nasilutan siya kay gusto siya motupong sa Dios. So di man nato malikayan nga naagi tay garbo. Apan kung mabati nato ang pagmahal ni Kristo, ang ipakita ni Kristo alang kanato, makamata kita. Nga diha sa gugma ni Kristo, makaangkon kitag kalipay, luyo sa mga paglutos, luyo sa mga kasakit,
luyo sa mga kakapoy, luyo sa mga butang nga atong na-encounter sa itong kinabuhi nga dili nato usahay masabtan. Asa ka man karon sa atong kinabuhi, dili sayop ang pagpailom. Dili sayop ang pagpaubos. Kay ang Ginoong Hesukristo mismo nagpahayag, nagpakita ang atong Dios nga kita magpaubos, mapainubsanon, aduna gaytay karakteristik diha sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao kanay usa sa meaning sa Kapaskuhan. Nga ang atong hari ninaog, ang atong Dios nagpakatawo, nagpaubos para kita mabangon, maluwas gikan sa gahom sa sala. Aron kita makaangkon og kaluwasan kay kung wala mo ani si Kristo, wala siya matawo, dili kita maluwas sa atong mga sala, dili siya malansang sa cross, aron nga mubayad sa atong mga sala, dili siya mabanhaw pag-usap. Ug sama pod nga kita nga nagasalig nagtuo kaniya, maabot man ang panahon nga bisan mo pahuway kita sa atong lawas, aduna kita'y gingharian nga ulian uban sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga ni paubos siya aron kita makaangkon og kaluwasan. Di nato makita sa versikulo 7 nga atong basaon, hinuon si Kristo sa kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod nga usa ka Dios og nahimong usa ka ulipon, nahimo siyang usa ka ulipon, natawo siya sama sa kasagarang tawo. Diba? Klaro? Natawo siya sa kasagarang tao. Pero si Kristo walay sala. Yes. Siya ang way sala. Sinless, pure. Walay sala. Natawo siya. Muna nga, muna kanindot sa atong Diyos nga si Kristo kay wala siya nagpabilin sa langit. Ninaog siya na muna nga kung motawag ka niya sa atong mga problema, masabtan gyud niya kay kita pod naisasama si Kristo nagpakatawo, no? So nagpaubos siya, natawo siya sama sa kasagarang tawo. Muna mo yun nga, tawo man na si Kristo, tinuod siyang tawo kay dili siya malansang sa cross, dili siya mamatay, dili niya ta maluwas sa cross kung dili siya tinuod nga tawo. Tawo siya og Dios. Dios ang naa ni Kristo, Dios og tao, muna nga ninaog siya sa iyang pagka-Dios. Nagpaubos siya para nga kita maluwas sa cross. Iyan muna yung pagpahayag sa pagpaubos. Versikulo 8, nagpaubos si Kristo, Jesus, nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa cross. Amen. Mauna siya. No, gikan sa pagkatawo niya, pagkonsib niya ka Birhen Maria ni siya, nagpakatawo siya, natawo siya, nagpaubos. Ang iyang pagkaminubsanon hantod pa sa kamatayon sa cross. So grabe, no, ang gipakita sa ato ang Ginoong Hesukristo, no? Muna gingon sa verse 10, sa versikulo 10, busa mangluhod ang tanang binuhat atua man sa langit. Diba? Nagdaig ang mga anghel. Husana sa hari. Nagdaig ang mga anghel. Ibabaw sa yuta o ilalom sa yuta. Dapat dayigon mudaig, musinggit, mupasinungog, muawit sa usa ka hari sa Dios nga na pakatawo. Aron nga kita makaangkog kaluwasan. Grabe gid ma. So ang pagpasidungog sa ngalan ni Kristo gikan sa langit ibabaw sa yuta o sa tanang binuhat angay nga buhaton. Ug ang tanan magsangyaw nga si Kristo Jesus mao ang Ginoo, mao ang Dios alang sa kahimayaan sa Amahan. Mga kaigsunan,
kana ang kamatuuran sa Pasko. Dili pwede nga mag-celebrate ang Pasko, di nato makita kung unsang gibuhat ni Kristo sa pagpaubos. Mao kana alang sa ato ang kaluwasan. Ingana ta ka mahal sa Dios. Muna nga magkaangkon kitag kalipay diha sa Dios. Kung naatay Kristo song ginabuhi, naanak ta sa Dios, nakadumdum ta sa pulong sa Ginoo, naay kalipay ang imong kasing-kasing. Naay kalipay ang imong kaugalingon kay ang Kristo nga ang atong Dios nga nagpakatao, siya ang bato bantilis nga sandiganan ta, no, sa ato ang kinabuhi. So ikaw man aba kay kadugang niini nga kinahanglan gyud nga ang tanang binuhat mangluhod, ang tanang binuhat tuwa man sa langit, ibabaw ilalom sa yuta, magpasidungog sa ngalan ni Kristo. Nag-ingon diri og gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanan ngalan. Busa nang mangluhod ang tanang binuhat. Muna gingon nga ang atong kita nga tao sa kalibutan una kita muluhod sa atong pagtudya sa buhi nga Dios, kay kita gi pananginan man ta sa Ginoo, tagang taga-alam, gihatag tagahibalo og labaw sa tanan nga ato pangalaga diya sa Ginoo. Di kita malimot bisag asa ta padulong ato gyud atong mapasidong kita sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, kay siya mao ang atong Ginoo nga mangluluwas. Siya ang alang sa himaya sa Dios og Amahan. Mao nga ato gyud pasidunggan ang Ginoo. Pasalamatan nato siya sa tanan natong pagabuhaton, sa tanan natong pangayoon, siya nasayod kay kanat pagatubagon niya og mga ita og mutos ta diha sa buhi nga Dios. Amen. Nadungog nato mga kaigsunan kung unsa ka importante ang pagpasidungog sa atong Ginoong Jesucristo, ilabi na nining kapanahunan, nining mga giatubang manato sa kinabuhi. Asa ka man, ayaw kalimot pagpasidungog, pagsimba sa atong Ginoong Jesucristo, kay angayan sang dayigon Dios nga nagpakatawo, nagpaubos. Aduna may mga panahon nga maagitag mga kalisdanan sa kinabuhi. Ot ako nga imong mabati ang gugma ni Kristo sa imong kinabuhi. Kung aduna kay gibahin o gipasad nga sala, pangayog pasaylo sa atong Ginoong Dios. Isugid ka na kaniya. Ilhasa nga Dios sa imong kinabuhi. Ilhasa nga Dios ug manluwas sa imong kinabuhi, para makaangkon ka ug bag-o nga kinabuhi. Basaha ang pulong sa Ginoo, kay diha nato makunik kung kinsa gayud ang Dios. Dili lang nadungog nato sa mga wali, nadungog nato sa unsa man, basaha, usisaha, aron nga makita nimo hinumdumi nga ikaw ang tinuod nga simbahan, nagpuyo si Kristo sulod sa imong kasing-kasing, sa imong panimalay, sa simbahan man o asa ka man, sa atong trabahuan, dayigon nato siya. Magaampo kita. Daghang salamat Ginoong Hesukristo among Dios, nga imong gipakita o gipanumduman mo kami unsaon sa pagpaubos. Salamat sa kahigayunan karon nga among nadungog ang imong mga pulong, silyuhi kini diha sulod sa among kasing-kasing ug among kinabuhi. Ang mga kaigsuuna nakadungog, nakakita nini, asam sila nga dapit. Akong giampo nga mas talang luwason, taga-agkaalam ug kalipay. Unta ang ila ang kasing-kasing na puno diha sa gugma ug kalipay nagikan kanimo. Makaangkon ta sila ug mapinubsanon nga kasing-kasing. Tagay sila kalinaw, kaayuhan silang mga balatian, kalipay sila ang kinabuhi. Kanimo Ginoo pasidungog pagdaig sa walay katapusan. Salamat ining kahigayunan nga simba ug nadahig kanamo, pinaagi sa mga pulong ug karon pod sa mga awit. Amen. Nato mga kaigsuunan, ang katapusang awit alang sa ato ang pagtapos ni ning kahigayunan na atong pagsimba. Luyog Mama Tilma, among awiton kining sa Bagyo sa lipdanan siya. Unsa man ang problema sa inyong kinabuhi, inyong dumi nga adunay sandigan nato nga si Kristo, a shelter in the time of storm. Cebuano, Binisaya nga awit.
Batong bantilis si Jesus, sa bagyo sa libdanan siya. Siya ang kasiguruhan ta, sa bagyo sa libdanan siya. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa kalisod kaluyaman. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa bagyo sa libdanan siya. Sa landong niya pasilong ta, sa bagyo sa libdanan siya. Dangpanan siya kung madulom, sa bagyo sa libdanan siya. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa kalisod kaluyaman. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa bagyo sa libdanan siya. Bisan ng hangin muhuros, sa bagyo sa libdanan siya. Siya ang kaluwasan ta, sa bagyo sa libdanan siya. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa kalisod kaluyaman. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa bagyo sa libdanan siya. Bato nga taguanan ka, sa bagyo sa libdanan man. Kana mo magtatabang ka, sa bagyo sa libdanan man. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa kalisod kaluyaman. Si Kristo ang bato ang saligan ta, sa bagyo sa libdanan siya. Ang salamat kaayo mga kaigsuunan, uban ni Mama Tilma, nagpasalamat kami, hinaot ako nga ang pulong sa Dios nakahatag kaniyog kadasig diha sa pagdayeg sa Ginoo. Ang ikaw pud mao sa man nimo ikasulti sa atong mga kaigsuunan sa ilaang pagtanaw. Pasalamat po ta sa Ginoo kato nakadaw sa atong mga pulong, ila po itong mabati o ila pong una-unaon nga ang pulong sa Dios may maghatag na to kayuhan labi na sa atong kinabuhi. Mura to. Amen. Amen.